Agosto 26, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya miingon si Jesus sa mga tao sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga ug gipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tan-awag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug gibaligtos sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.